pagtuki sa labing mahinungdanong mga balita o kontrobersiya sa subo sa nasud, ug sa kalibutan pagsuway pagtugkad sa ilang mga implikasyon sa atong tag sa ka sa kakinabuhi ug panginabuhi baruganan kada alas 6 sa mutag mauna ni ang among baruganan Malipay yung Biyernes sa buntag Subo, Gabisayan ng Mindanao. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? O me diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa konsolasyon do latest weather forecast ni Kusug ug jutay ang tropical storm nga si Paeng nagkaduol na siya sa Borongan City sa Eastern Samar atong At subayon unsay iyang epekto sa atong kahimtang sa panahon diri sa syudad ug sa probinsya sa Subo dunay pasida ng pag-asa mag-uwan-uwan ang tibuok subo pipila ka gutlo na lagikan karon nagsugod na hinay ra hinuon pero matud sa pag-asa posibleng mukusog ni karong taud-taud dinhi sa tuksyudad ug sa probinsya sa subo uwanon sa bambohol mas uwanon pagyod ang late Samar, biliran sa relate kay silay nasugama karon silay kinadulan sa tropical storm nga si paeng karong buntaga sa malipayon mo yung ninyo, mahibalik na ang normal nga operasyon sa Mactan Cebu International Airport. As in, 24-7 na ang operations sa MCIAA. Tanan nila mga flights, bisag tungang gabi, bisag kadlaw dako, ma-accommodate na, na ayaw na ang tanang runway lights, na-restore na ang tanang gikinahanglan sa luwas nga paglupad o pagtugpa sa mga aeroplano o sa mga pasahero o patkaadlaw ra. Human sa aksidente na kapasirado gyud sa Tibuok Airport. Karong buddanga sab ang dili maayong balita ni saka og usa ka dolyar kada baril dako-dako ning saka ah, sa presyo salana sa world market pero tungod sa good news ni menos na ang kahigayunan sa global recession. So dili na gamay na lang ang kahigayunan mo hagsa ang kalibutanong ekonomiya mainly because sa pag-improve sa ekonomiya sa Estados Unidos. Mao ni nakapait sa ubang kanasuran mag-agad ta sa labing dagko nga mga nasod. Pagluya ekonomiya sa Estados Unidos nagsugmoy sab ang kalibutanong ekonomiya. Karon nga ang kinadatuan, kinadak ang ekonomiya sa kalibutan ni sa labing unang higayon karong tuiga na piskay sab ang kalibutanong ekonomiya. Ato nang subayon karong butaga. Donatay latest COVID-19 cases og laing may balita nanguhong nasab ang mga estruktura sa China mga airports mga buildings ug ubang mga estruktura nga gitukod siyang artificial islands sa West Philippine Sea unsa gibuhat ni presidente Ferdinand Marcos Jr. imbis mo protesta iyang gi ang China sa malapuso nila nga kongreso sa Communist Party sa China Ug dunay schedule sa mga duwa sa Philippine Basketball Association ug sa National Basketball Association karong adlaw. Daga salamat na mo bisan kun ngilad ang atong kahimtang sa panahon wanonta doom kaayo diri sa among palibot sa Bukram barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kung gusto mong makalahutay ang atong baruganan, Palihog ayo skip ang ad sa atong YouTube channel o palihog i-share ang atong links sa atong YouTube channel sa inyong mga timeline sa mga social media platforms o sa inyong mga chat groups aron mas daghan sa inyong mga higala o mga paryente ang makatultol ining binisaya nato nga programa. Ug salamat sa inyong padayon nga pagsabot o pagsuporta o pagsalig. o ni Ana ang labing uwahing banabana sa pag-asa sa itong sa panahon. Alas 3 karong kaadlaon, ang sentro sa tropical storm nga si Paeng, nahimutang 430 km sa silangan nga bahin sa Borongan City sa Eastern Samar. Perti na lang yun niyan duula. 400 km na lang gikan sa Borongan City sa Eastern Samar. Ni Kusug jutay, ang iyang kilakusgang hangin, niabot og 75 km matag oras dool sa tunga-tunga ang iyang pag-unos niabot nag 90 km matag oras ang tropical storm nga si Paeng mag-irog pa sa kasadpan amihanang kasadpan nga bahin sa Pilipinas ato pa mag-anam siya og saka pero hinay ang iyang pag-irog mulata siya sa Philippine Sea unya sa Domingo pohon samtang mag-irog siya padung sa central o southern portion sa Luzon. So gikan diri sa atos kabisayan, musaka siya padung sa habagatan o sa tunga-tunga nga bahin sa Luzon. Sigon sa pag-asa, ang tropical storm nga si Paeng mahimong mo landfall sa Katanduanes, Ugmang Adlawa, Sabado. Gitakda sab si tropical storm nga si Paeng mohimo og laing landfall unya sa Domingo anha sa Aurora. Sumura siya og ni Neneng pero di alang siya magsugod sa Mindanao isip low pressure area og karon ni na di na og nahimo na siyang tropical storm Denis sa ato sa Kabisayan. Mahimo sad siya landfall sa kadagatan sa Quezon. Tungod sa southward shift sa direksyon sa tropical storm nga si paeng posibleng nga mulan fall sabsiya sa eastern portion sa Bicol region wa na hingpit iselikway sa pag-asa ang tropical storm nga si paeng gitakda nga mas mukusog pagyud tungod ni sa kainit sa kadagatan sa Philippine Sea nga iyang latasan gitakda ang tropical storm nga si paeng nga mamahimong severe tropical storm category sa musunod nga 24 oras. In fact, mahimo gani siyang bagyo. Posible ugmang adlaw. Mahimo na siyang bagyo kining tropical storm nga si Paeng. Ang pagkahitabo sa rapid intensification kining kalit lang niya nga pagkusog, pag-ayo sa musunod nga 72 ka oras gibantayan sab sa pag-asa. kanunay na lang ni nga hinay kay bagyo mukalit kalit lang kusog pila ni ka bagyo nga ni so sa atong Philippine area of responsibility nga ingon ini ang karakteristik sa bagyo so atong bandayan kining tropical storm nga si Paeng ni sa ato dinhi sa Kabisayan busa do na pa siya direktang epekto sa atong kahimtang sa panahon sa syudad ug sa probinsya sa Subo matod sa pag-asa ang siyudad ug ang probinsya sa Sugbo uwanon katag-katag ang pag-uwan usa bundak sab ug lang lapad kayo ang uwan nga moigo dinis sa ato sa siyudad ug sa probinsya sa Subo tungod sa tropical storm nga si Paeng ay thunderstorm ug rainfall advisories nga gilwatan ang pag-asa karong kadlawon alas 5 karong kadlawon gipasidan an ang tibuok subo, nga uwanon so mao ni eh. Nagsugod na diri sa among bugram barangay sa Kasili sa konsolasyon unsay kahimtang sa panahon sa inyong tagsatag sa mga lugar. Gipasidan ang sa mga uwanon ang bohol. Kung okay, di bisita, samtang nitimbakuwas na taliwa sa kusog nga bunok sa uwan diri sa amo sa Kasili sa konsolasyon. Good morning, CB girl. How are you this morning, CB? Mao ni si CB girl. Namot. Greet ninyo og Happy Friday morning everyone. Malipayong bernis sa buntag kanatong tanan. Unsa imo plano sa pamahaw, Sib. Pellets kihapon, sin? Kini si Sib, hatagan ni Consul Julie Aligrado Vergara o dahan kayong pellets. Pero niya kanun. Ang rason di ay, kay si Kihan siyang pakao ni Iris, kanabi mga unsa kanun ni Iris, pakao niya. So among nasabotan ni Iris, so hiyan ko na nato ars nga tigyo na ito pakanun si Sib. Sus, wala na mo pakanun si Sib. Anang among mga simak sima, -sima. Has kang kusugan na muka og pellets ni Sibi? Makaayo magkono na ng pellets ni musim. So, okay rin eh. Lamian din ang imong pellets, no? Imo lang ling lingiwan -lingi sa una kay mas ganahan ka sa humba, mas ganahan ka sa adubo, mas ganahan ka sa sausage, mas ganahan ka sa obang mga pagkaon. So, karon healthy living na ni si parihan na nami, ako utan bisaya, iya pellets. <laughs> o ka na mga utanon sa nga luto, ni Marisa para niya. Good morning, CB Girl. Dika salamat sa si mo pagkuyog namo karong buntaga. Morning, si CB Girl. Gatuga. Duka pa. Karong buntag. Gawa sa sugbo o sa buhol. an sa pag-asa nga uwanon. Uwanon sab karon ang Palawan, specifically ang Kalayaan Islands. gikaibgan pag-aayo sa China. Karong taon-taon, doon feature ining pagkababudhion gusto China nakighigala kuno hay sa bagong administrasyon pero gihingpit na ang iya mga istruktura diha sa West Philippine Sea sa mga artificial islands laing advisory giluwatan sa pag-asa kini seryoso ni alas 5 sub karong kadlawon giluwatan ang yellow warning level kusog nga uwan mahiaguman sa Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar og Eastern Samar ni pasa pag-asa flooding is possible in low-lying areas and landslides in mountainous areas. Para ni sa Eastern Visayas, kini mo pasiduan. Ang tibook Eastern Visayas giluwatan og yellow level warning sa pag-asa. Alas 3:59 ganin ang kadlawon nag-uwan sab sa syudad sa Talis naguna una og uwan sa syudad sa Talisay lungsod sa Minglanilla og syudad sa Naga sa habagatang Subo. Alas 3:51 ganin ang kadlawon nag sab sa Sugbo sa Pinamungahan, Aluginsan, Toledo City, Balamban, Camotes Island, ang tanang upat ka lungsod sa Camotes nag-uwan. Lapu-Lapu City, Cordoba, Cebu City ug Mandawi City. So karon ang among turno diri sa Bukiran Barangay Kasili sa Konsolasyon nagsugod ng among uwan-uwan. Dili siya kusog na uwan pero kanunay way undang ang pagtutalik ang nito teliksik dagko ng lusok sa uwan. sa Bohol nag-uwan sa ang buena Buenavista, Inabanga, Clarin og ang Tubigon sa Bohol. So palihog tabangimi, mi aron mahimong mas komprehensibo ang atong pagsuhit sa atong kahimtang sa panahon. Ihulagway palihog ang kahimtang sa panahon sa nitaksa-taksa ka mga lugar ayaw kalimot pagngan sa inyong mga lugar. Aron uh, na unsang oras na nagsugod ang uwan, unsang kakusog ang uwan, doon na ba intay baha, doon na ba namiligro ng mga pamilya. Aron ang mga local government units ang local disaster risk reduction and management offices na nakachamba utan tanaw sa itong programa, makabasa sa atong comment box, magiyahan unsa mga lugar ang kinahanglan nilang tutukan o an o dinalian ng mga tabang. tungod sa pagkusog sa tropical storm nga si Paeng ang signal number 1 sa tibuok eastern visayas. Why apil ang subuh? Why bisan usang bahin sa subuh na paubos sa signal number 1. Ang signal number 1 giisa sa eastern Samar, og sa northern Samar, og sa Samar. So tanang tulo ka probinsya sa Samar ubos sa signal number 1. Gipaubos sa signal number 1 ang Biliran. Og ang northern portion sa Leyte naglakip sa mga lungsod sa San Isidro, Kalubihan, Tabango, ang ako ning lungsod nga Napuyan, Leyte, Kapuokan, Carigara, San Miguel, Babatngon, Tacloban City, Santa Fe, Palo, Villaba, Kananga, Haro, Alang-Alang, Pastrana, Dagami, Tanawan, Tabun-tabun, Tolosa, Tunga og barugo sa Leyte. Samtang ang kinadaghanan ug mga lugar gipaubos sa signal number one, mao na ang Luzon kay siya na may sunod nga padulngan ining tropical storm nga si Paeng inig saka niya gika diri sa Kabisayan. Gipaubos karon sa signal number 1 ang Katanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Apil, Antikaw Island og Burias Island. Camarines Sur, ang teritoryo ni kanhi Vice President Lenny Robredo, ang eastern portion sa Romblon. Ipaubos sa signal number 1, ang Tibok Marinduque, ang Camarines Norte, Polilio Islands, o ang southern portion sa mainland sa Quezon. Mauna ang kalapad sa signal number 1 nag isa sa pag-asa. O niya ay latest nga weather bulletin sa pag-asa, gipaubos sa signal number 1 sa tibok Visayas ang as of 5 am this today northern samar northern portion sa eastern samar sa ato pa naglakip na sa Cipapad, Arteche, Oras, San Policarpio, Maslog, Dolores, Canavid o Taft. So wa na ma-appeal sa signal number 1 ang Leyte, Southern Leyte o biliran sa latest na weather bulletin sa pag-asa. Why, why na appeal sa atong syudad o sa probinsya sa Subo? Pero, daghan ng utana sa klase, mag-agad na sa mga local government units. Doon mga mayor nga nisuspenso sa klase ato pang miyerkules o suspendido ang klase hantod nga ilang libkason. So, posible mo extend na until today. Kaya mas uwanon ba yata karon kaysa gahapon. Tibok adlaw ba yata nga nag-init kay gahapon pero ni ang kusog na uwan pagkagabi na. So dili gyud ka ang atong kahimtang sa panahon. Ang atong maayong balita garobutaga mao ang pag-abli na sa Mactan Cebu International Airport sa iyang hingpit nga kapasidad. 24/7 na ang operation sa Mactan Cebu International Airport sugod so kagabi. Sa tupa upat adlaw human sa grabing aksidente nga nakapasira sa Tibuok Airport. Abli na 24/7 ang Mactan Cebu International Airport. Na restore na ang runway lights, ang navigational lights ug ang tanang mga infrastruktura sa runway nga naguba sa pag adtong eroplano sa Korean Air. Sa ito pa, na irog na ang aeroplano na palayo na sa tumoy sa tarmac o magamit na ang kinatibukan nga kapintres 3 ng nga tarmac para sa pagpalupad o pagtugpabisan sa labing dagko ng mga aeroplano nga ma-accommodate sa Mactansibo International Airport. Ang opisyal nga pahibaw sa MCIAA sa paghibalik sa full capacity sa, Mactan, sa 24-7 nga operasyon sa Mactansibo International Airport, gilawatan alas 8 gabi sa Oktubre 27. Gilimitahan ng operasyon alas 5 oras hangtod sa alas 5 sa hapon tungod sa pagkaguba sa navigational na lights human sa pag crash land sa aeroplano sa Korean Air at gabii gabi dayon tong gabi sa Oktubre 23 na napairog na gyud ang higante nga aeroplano sa Korean Air og busa makahingpit na sab ang investigasyon sa aeroplano samtang nahibalik na ang normal nga operasyon sa Airport. Ang naguba mao ang pipila ka mga runway lights tungod sa pagcrash land sa aeroplano na balikan na dayon. Actually, ang buto sa tuyo sa Mactan Airport giingnan tanila nga 2 weeks una mahibalik ang normal nga operasyon sa airport. Unya nabalik in 4 days. So murag malipay ta nga uh, ang target 2 weeks unya nabalik in 4 days pero sigon ba sa mga retiradong opisyal sa Mactan Cebu International Airport murag nagpa humble humble effect o dili humble effect murag nagpadugang basposta mura baog og gipalapad nila pag ang problema nga maabdan tag duha ka semana una ni maayo uy naayo man dig ka adlaw <laughs> but at the same time mo oh, suffer ang credibility sa Mactan Cebu International Airport Authority so kung mo set og target kanang realistic nga target kay kung dili layo ura kaayo ang aktwal sa imong target makaingon ang mga tawo mura mantag <laughs> gipa lingkod sa front seat sa sunod ninyo press release mo ang mga tawo unsa kay tinuod ani so do na na elementos pagduda kay murag gipalabihan sab ninyo ba pag ang variance tali sa target o sa aktwal di ay nga problema nga giatubang so sunod natong atangan mao ang resulta sa investigasyon ining crash landing sa Airbus 330 jet. Pertinta kuwa, why body ni mong aeroplano? May gani, why na disgrasya in town sa mga pasahero? Hinaut, iapil og investigar nga ang mga pasahero nagpasinguan human sila nag emergency exit nag exit slides in sila wa sila mga mangagi sa normal nga agianan sa eroplano tungod sa kadinalian sa sitwasyon why bombero nga nisugat why ambulansya nga napakita dugay kay bus nga nakakuha in nila nagkuray sa katugnaw ang mga dagko ug ang mga bata nga mga pasahero human sila naluwas sa grabe kaayong hulga sa ilang kinabuhi gipa singuan gipauwanan sud sa wa sila kahibaw unsang usa ka dugay sa ilang pagpasingwan pag-abot pag yun pag nilas buro sa emigrasyon pag-abot nilas airport way to alia way habol way bisan gamay na lang alibyo sa ilang kabasa o sa ilang katugnaw gipaantos pag yun sila boro sa emigrasyon og opat kauras. oras kay wa sila pagawasa sa airport hangtod na retrieve ang ilang mga pasaporte na nahibilin in town sa aeroplano kay kinsa may makahuna-huna gud og da og lukluk -luk, pasaporte sa imong bulsa dinalian man gusto man ka sa imong kinabuhi o gani ka kahibaw unsay mahitabo adtong kalit kay nga paghagsa nga pagtugpa sa Korean Air so one thing ang preparation sa Mactan Cebu International Airport so kuhi sa ilang pangangkon na ready na ang ilang mga rescue personnel ug rescue vehicles why nakita pagtugpa sa aeroplano ang mga pasahero in tanog duhiraw sa grabing kangitngit dito sa sa runway asa sila padung asa ang tarmac asa ang airport ang terminal ang passenger terminal nga ilang kadangpan aron in sila malibihan sa grabing bundak sa uwan ni atong tungang gabi sa Oktubre 23 sila maapil na og matinud-anon kining investigasyon nga gipahigayon Ang di ba ayong balita na masinugatan ninyo sa iyong kabutagon mao ang pagsaka sa presyo salana og kapin o dolyar kada baril. Makugang ta ni saka ang presyo salana sa tupanan ni Maho na sa tag-uminto sa presyo salana unya sa sunod semana pero maalibyuhan jutay ang atong kagool tungod sa rason sa pagsaka sa presyo salana. Ang number one reason ni menos na ang kahigayunan sa global recession. Timan eh, ang pagtakda sa presyo salana sa world market based on perception dili sa aktual nga sitwasyon. So ang perception sa mga oil traders, ni menos ang kahigayunan sa paghagsa sa ng ekonomiya. Unsa mga indicators, unsa mga timaan, unsa mga sukaranan sa ilang pag-assess nga ni menos na ang kahigayunan sa global recession. Number one, ang pagsulbong pag-ayo sa export na krudo sa Estados Unidos. Ang pasabot ini, mas daghan ng mga nasod ang niable sila mga ekonomiya na kinahanglan og dugang krudo sa Estados Unidos. Mauna ay unang indicator. Ikaduha nga indicator, ni tubo sa labing unang higayon ang ekonomiya sa Estados Unidos karong tuiga. Natabunan ang concern sa kaluya sa ekonomiya sa China. Total ang ekonomiya China ikaduha ra man to lang labing dako ang kinadak ang ekonomiya ni pakita na og Timaan sa kadasig, ni-tubo siya for the very first time this year. So sa third quarter na nakabawi ang ekonomiya sa Estados Unidos. Sa labing unang higayon, ni-expand ang ekonomiya sa Estados Unidos karong tuiga. Good news ni para sa kalibutan ng ekonomiya, good news ni para na US President Joe Biden o sa Democratic Party sa Estados Unidos kay sud lang sa pila ka adlaw mag-eleksyon na sila karong Nobyembre kon mubaskog ang ekonomiya sa Estados Unidos dunay ikapanghambog sa si US President Joe Biden nga nagbalampuson ang iyang administrasyon sa pagluwas sa ekonomiya gikan sa global recession so hopefully ma retain sa mga Democrats ang ilang mayoriya sa House ug sa Senado aron dili maghuramintado ang Republican Party na under influence gihapon di, di takasabot sa Republican Party kabuutan ka, ka ligdong unta ini partido ha ba baya ni partido ni Eisenhower ba baya ni ang partido ni Ronald Reagan pero unsa na hitabo karon sa Republican Party under the bunal ni kanhi US President Donald Trump ingo si Trump og ambak mangutana gwit from which floor sir ang mga Republicans mao ni nakapait sa Republican Party ang ilang mga policies pulos pang laugaw, pulos pa ukyab. Ilang gisaway pag-ayo si Biden nga maukunoy responsable sa taas kaayo nga inflation diha sa Estados Unidos. Yet, imuntanaw ng ilang program of government, wa, wa sila bisan usa na lang kasugyot, bisan tunga na lang sa sugyot on saon pag tambal ang recession. Unsay latest COVID-19 figures nga sa Central Office sa Department of Health less than 1400 ang atong bag-o mga kaso sa tibok Pilipinas pero ni saka pag-ayo atong mga kaso din sa Sugbo ug Central Visayas ato nang susihon ang mga detalye karong taon-taon 1379 ang bag-o mga kaso sa tibok Pilipinas ato pa less than 2000 sa niaging pito na kaadlaw usa na kasimana nga wa na kaabot 2000 ang atong bag-o mga kaso doon ay 38 kapatay sa COVID-19 nga gireport ang Central Office sa Department of Health saway way pagdetalye kanusa na nga matay ang mga biktima. Ang Metro Manila, good news ni. Murag na kontrolar na tinagdanay sa Metro Manila, less than 400. Ang ilang bago mga kaso, 326 na lang. Ang active cases ni Hius pag pag-ayo, nga sa 21,215, mo ni lowest since July 20 this year. Ang positivity rate, nagpabiling 12.5%. Taas gihapon, double digit gihapon ang positivity rate sa pa papaspas og lapad gihapon ang tinaknanay sa COVID-19. Matun ni Edson Guido kinimbatanon nga pango sa data analytics team sa ABS-CBN News karong adlawa, posible ato na ma-bridge ang 4 million total confirmed cases sa COVID-19. Mag 4 milyones na ang tanang mga kaso sa COVID-19 na konfirmar sa Department of Health. Unsa ka ang pagsaka sa tumang mga kaso dinhi sa Subo o sa Central Visayas? Nag triple digit sa tibuok rehiyon. 130 ang bag-o mga kaso sa Central Visayas. Ang kinadaghanan o bag-ong kaso ang Cebu City 45. Ikaduha ang Cebu Province 32. Ikatulo ang Bohol 18. Ikaapat ang Negros Oriental 15. Ikalima ang Mandawi City 13. Ang Lapu-Lapu City nagpabilin hinoon nga single digit with 7. Ang Sikihor, why bag ong kaso sa COVID-19? Sa ito pa, niburot pagbalik ang atong gidaghanon sa active cases ang mga pasyente nga nasa itong mga ospital o isolation facilities ni abot o 1,197 sa Tibuok region Naapsa na sa Cebu City ang Cebu Province sa Padaghanay o active cases ni Burot nga sa 382 ang active cases sa Cebu City. Ikaduha ang Cebu Province with 373. Ikatulo ang Bohol with 161. Ikaupat ang Mandawi City with 113. Ikalima ang Negros Oriental with 109. Ang Lapu-Lapu, nagpabilin -Lapu, nga double digit ang active cases, 54. Ang Sikihor, dunay ay lima ka-active cases sa COVID-19 sa padi, di lang gihapon ta mo kumpiyansa di lang gihapon ta tangtang sa atong face mask sa crowded areas di gihapon ta mo appeal sa wakinhala ng mga tapok-tapok o palihog tabang gihapuntang ta pahimat ngon batok sa mga kiat-kiat Unsa mong gitinuod nga nahitabo ni Undersecretary o Officer in Charge Maria Rosario Verhiri. Ang iyang pahibaw nga wa siya tanyagi sa katungdanan pagka health secretary murong makaingon nimo kada kung insulto ana nga ni Virgil but wait wa siya tanyagi kay gibalibaran ng daan ni Virgil ang pwesto sa so, wa pagani ma-offer nga niya kini typical ni og usa ka career official kada bitong Naa ka nagtubo gyud sa gobyerno unya nagtumpi na intawon kag dagdagan kay katuigan pertideghana daghana mo benepisyo e ini retirement nimo. Na di nimo gusto mapornada mo intaw na attitude ni Maria Rosario Verhiri So kini si Verhire dili ni ambisyusa. Di ni siya cuwawap. Pero di san siya siya isog nga mutayog sa administrasyon. Unsay gihimo ni Verhire? Na do siya tanyagi sa or iya tong gituyo aron di siya matanyagan pagka health secretary giingnan niya wa niya balibari outright wa siya moingon Mr. President di ko gusto ha nga itudlo ko ni mo health secretary laktawi ko ha di ko anang health secretary wa siya moingon ana di man sa maibatasa ni Berhiri kun siya ang gisulti nga in effect iyang gibalibaran na ang pwesto nga wa pa itanyag niya Kasi siya may highest ranking official sa Department of Health human ni si County Health Secretary Francisco Duque III. Plus siya ay most visible o siya ay most credible atol sa kapin sa duha ka tuig sa pandemya kay may kay siya mo kalma kay siya mo tubag og mga pangutana bisan sa tanang mga paukyab sa mga politiko nga naglibot niya science based medicina mo sentro sa mga pagpasabot ni Verhiri sa kinatibukan sa pandemya ubo sa administrasyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte so siya ginunta ang most logical o hangpon gid sa katawan kun siya natudlo na health secretary pero giun sa niya pagbalibadaan sa so, wa tanyag ang pwesto nga tuniya iyang giingnan ang presidente Mr. President I cannot let go of my three decades of service in the Department of Health. Di ko gusto mawa ang akong security of tenure na mao'y mahitabo kung imo kong itudlo na health secretary. Ma ang implikasyon ba na mawa na kun itudlo siya na health secretary. So, in effect, giing na ni Berhiri, si Presidente Marcos, gusto kong magpabilin na undersecretary. Gusto kong magpabilin ang akong mga beneficyo. Gusto kong magpabilin ang akong trabaho. Kaya tinuod, nakasaksi sila sa tanang linubagay dihas departamento o sa gabinete mahimo si Virgiri, o Martes, tang o, ulug tang o ra si itudlo og Martes tangtangon ini ka Miyerkules. O ulog-ulogan tangtangon unya na Suibes. Duha ra adlaw siya pwesto mahimo ra na si Vic Rodriguez ang labing sinaligan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pila ra ka adlaw? Sadya gitangtang siya sa labing importante og gamhanan nga pwesto sa gabinete. Wa gyud ka kon moapil na kas pamulitika. Ang laing masihag nato ni Berheri dili siya chuwawap diri siya sip-sip. Lahi aning ubang bitaw mga government officials nga do na ganit chance ma-promote as kang sinipsipay. Maay kay mo pa umuy-umuy pa talubay-lubay aron nga may balilian, aron nga may malingian, aron nga may matudlo. Si Verhiri dili mo nana. Na. So ligdong gini si Undersecretary Maria Rosario Verhiri. Pero para nako, ang labing sipa nga mensahe na padangat ni Verhiri na wa siya mag harap-harap pagpatudlo pagka health secretary para ni Berhiri mas importante ang integrity kaysa promotion imagine si Berhiri unsay iyang naong unsay iyang ikasulti hapit kada adlaw moingon ang Administrasyong Marcos mas importante ang turismo kaysa public health tangtangon na nato atong face mask bahalang ni sulbong ang bag o mga kaso sa COVID-19 kay gusto tag mga turista. Bahala na ng minimum health protocols, ablihan na to ang atong ekonomiya. Unsa may gama sa bagong health secretary? So, sa iyang kalma nga paagi, sa iyang hilom na demonstration sa iyang integrity nagdumili si Berhiri pagduwa sa direksyon karon sa administrasyon Marcos nga murag ibasura na lang ang tanang panagana basta maabli lang ang atong ekonomiya Hinaut, dili mahitabo ang gikabalak-an nga pagsulbong sa bag mga kaso sa COVID-19 nimo ingon timo integrity may integrating berhi liyo, iya man gihangup ang pagkatudlo ni kaskulan diha sa Department of Health Gihangup niya ang pagkatudlo sa retired general diya sa DOH <laughs> ang reaksyon anak si Virhiri dili warrior, si Verhiri dili aktivista, si Verhiri gustong magpabilin si ang pwesto para in town Panginhanglan si ang pamilya. Magpabilin niyang swildo, magpabilin ng iyang mga beneficyo. Iya yung sawayon si Kaskulan, huwag man namang hilabot niya. Huwag man siya tangtanga aron ibutang si Kaskulan sa Department of Health. Unsay <laughs> imong ikasulti ni Verhiri. Huwag ka, huwag mga assessment sa Presidente. imo ino naglutaw man ni Presidente ha. Uy, asa ka punita, inikaugma. Di ka expect ni Berhiri na, Di na pariha ka isog ni Dilima. Di ka expect ni Berhiri nga pariha ka tuyhad o barog ni Anhing Ninoy Aquino sa pagsupak sa diktadurang Marcos. Dili na iyang papel para ni Berhiri. Ang iyang papel na magpabilin to some extent, to bisan unsa kalimitado nga extent sa integrity, sa profesionalismo sa burokrasya sa Department of Health. Karung buntaga sabdo na tayo paabuton na importanteng kasayuran ng luwatan si Dr. Raquel Fortun ang labing inilah na forensic pathologist sa Pilipinas mupagawas na sa resulta sa iyang otopsi sa lawas atong June Villamor ang gipasang ilang middleman sa kontrata pagpatay ni Anhim Percy Lapid. Gihimo ani Fortune og laing autopsy ang pateng lawas bisag na humana ang autopsy sa National Bureau of Investigation. But of course ni angko na daan si Fortune limitado na ang iyang makit-an sa iyang second autopsy. Kay nagguhay-guhay na ang pateng lawas pasayloas mga nangaon karon sa unang autopsy. Sa so, pa mahitabo ako ng autopsy, giimbalsamar na ang pateng lawas. So na na. Na contaminated na ang pateng lawas. Limitado na lang ang makuha in town sa ikaduhang autopsy ni Dr. Raquel Fortune. Pero ngilngig man siya nga forensic pathologist atong tan-aon unsay findings niya ining iyang autopsy sa pateng lawas. Iyang ipagawas ang iyang resulta karong buntag og iyang gisaway itong resulta sa autopsy sa NBI nga ko ra ng memorandum kining iya technical report gini komprehensibo gini mga detalye sa iyang pag autopsy sa pateng ni June Villamor nga gipasangila mo inag ni Joel Escorial Na iyang katagilungsod sa Javier lete aron sa pagpatay ni Percy Lapid bugti sa bayad na 550,000 pesos o Chris John importante mga good kayo unta tong iartist mo niya guwapa siya patya kay nisulti naman siya sa ing isuon nga babay nga ate mawa gani ko ate isulti ni na ang nagsugo na mo tulok ang mga criminal gangs diri sa New Bilibid Prison ang isugo ang Sputnik ang Happy Golaki og o ang BCJ ba to? ang nagsugo na mo, mga opisyal sa New Bilibid Prisons so, ang kadaguan sa New Bilibid mao'y nagsugo nila pagpapatay ni Percy Lapid. Gikontrata nila o sila nang nangontak sa ilang mga kauban nga wa pa mga priso. Napasagawas, apenas Joel Escorial o kining laing unum ka mga kauban. So, importante nga mahibawan doon na by foul play, natural causes bagyo tinuod ang hinungdan sa kamatayon at June Villamor. Nakalimot ba lang siya sa paginhawa or gigamitan to giligwatan lig, to aron dili makita ang mga timaan pero hinaot dili malipat ug matultulan ni Dr. Raquel Fortun sa iyang gipahigayon nga autopsy sa niaging adlaw ug ang resulta ipagawas na karong buddaga Tanaw ra gud unsa ka salbahis ning People's Republic of China nagpaupoy-upoy ko no sa bagong administrasyon Marcos ni tanyag og tabang sa agrikultura sa fisheries sa infrastructure projects sa teknolohiya bisag unsa na lang gitanyag sa China nga tabang sa bagong administrasyon yet unsa ay nakitaan sa labing ohing survey sa mga structures diya sa West Philippine Sea nanguhong na nahingpit na tuyhad na kaing nibarog ang mga istruktura sa artificial islands sa West Philippine Sea. Apil sa nakitaan, ug dunay mga hulagway ha, mga high resolution images nga nakuha diha sa West Philippine Sea na ang mga airfields, ang mga tugpahanan sa mga aeroplano sa China na hingpit na sa pagtukod diha sa artificial islands. Duna nay daghan kay mga buildings Wa mahibaw sa mga building, residential buildings ba, mga condominium units ba na, mga industrial complex ba na, doon na ba yung mga industrial tukuron diha, or barracks ba lang na sa kasundaluhan sa China, basta mga buildings na ang natukod. Doon na natukod nga recreational facilities. Doon na ay basketball courts, doon na ay mga golf courses. Gilingiga. Artificial islands, doon na ay golf courses. Mga generals nila i-assign diha, maghapak-hapak o putaw nga bula aron dili sila maboard sa ilang pagka-assign sa artificial island sa West Philippine Sea ug uban pang mga istruktura nga nituyhad sa mga artificial islands diha sa West Philippine Sea kining mga hulagway sa mga istruktura nakuha ni October 25 bag ra kaayo 2022 dito ni makuha sa Spratly Islands sa South China Sea nagkabahin sa West Philippine Sea na giangkon sa Pilipinas nga kabahin sa itong exclusive economic zone. Pero ang China, why ko kaikog, bisan atong giangkon, gitukuran nilang isla, ilang gitukuran o mga air, airfields o bang structures o karon ila na. Giangkon nila nga ila na. Kaya wak matay na himo pagbadlong. Ni protesta ta, pero on sabay, panadaan na ito dito o aeroplanong igugubat, pagbungkag anang atong bubahan ng ilang mga structures, dili na mahita mahimo sa Pilipinas wa tay katakos og ang implikasyon ana na, seryoso na na aggravation or escalation sa conflict diya sa West Philippine Sea pero mahimo ra magpatabang sa ubang kanasuran aron na preempted unta na wa unta na makabuylo ang trabaho sa mga artificial islands ambot nganong wa sab na mahimo sa atong administrasyon pero maghangad ta sa atong liderato Atubangan, ining labas nga ebidensya nga ang China gusto gyung muilog sa atong giangkon nga mga teritoryo sa West Philippine Sea. Unsa may reaksyon sa atong liderato? Si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kagahapong adlaw ni congratulate sa China tungod sa malampuson nga pagpahigayon sa Communist Party Congress. <laughs> imbis manaway, imbis mo protesta, ni pasidungog ni sip sip ang atong presidente sa China. Iyang gi-congratulate si Chinese President Xi Jinping tungod siya pagkuha og unprecedented nga ikatuto nga sunod-sunod nga termino isip General Secretary sa Communist Party sa China. Asa man ta, mangita og liderato pagpalalipod sa itong nasudnong teritoryo ng atong Chief Executive Officer sa Republika sa Pilipinas imbis manalipod sa atong nasudnong soberenya ni Chihuahua na hinuon pagsamot sa China. Og doon na weather situationer ni Kusog ang bundak sa uwan deris among Bukiram barangay sa Kasili sa Konsolasyon kumusta ang inyong kahimtang sa panahon sa tagsa-tagsa ka mga lugar palayog ibutan dia sa atong comment box aron nga ato sang masuhid ang kinatibuk-an nga kahimtang sa atong panahon in the meantime happy happy birthday sa tanan atong mga viewers nga nag sa ulog sa sumad sa ilang adlaw natauhan karong adlawa Happy birthday Angie Travero. Happy birthday Bill Sigera. Happy birthday Boots Grinio. Happy birthday Candy Gail Manching. Happy birthday Carl Angelo Katulong. Happy birthday Cristila Go Cuenco. Happy birthday Christy Hanea o Janeya. Happy birthday Engineer Jack Rafanan. Happy birthday Fidela Papas Bala. Happy birthday Francing Utum Ang First Lady Mario Utum Happy birthday Francis Badi Diche. Happy birthday jaymar Obaob. Happy birthday Juden Flordelis Inad Ninyal. Happy birthday Christy Heraldiso Laron. Happy birthday Manny Galicia. Happy birthday Marisa Lapasaran. Happy birthday Cebu City Mayor Mike Rama. Karoon na, ako. Ngano nga... Noong, uh, gipamugos yung may mga nga adlaw biernes imbes na andang adlaw sabado ang pag apod apod sa mga financial assistance sa mga senior citizens kay iya diay birthday karong adlawa. hinaut din ang kunon nga iya ning birthday gift ngadto sa mga senior citizens kay iya ni ilanis mga subuanon kining kwartaha happy birthday ni Monet Colonia happy birthday uy pag-asa Visayas retired director Oscar Tabada Direktor Tabada Kadaghang Gracias Langit nga gibo-bo sa labaw ng makagagahom sa imong sumad sa adlaw na tawhan karong adlaw. Happy happy birthday Direktor Oscar Tabada. Happy birthday Ricky Villarta. Happy birthday Sharon Rose Remedios. Og happy birthday Susie Vera Asentista. Pag ang atong final item, karong buntaga, aron nga dili kay bugat ang inyong paminaw sa hulga sa atong kahimtang sa panahon o sa mga pakauaw sa atong mga opisyal sa gobyerno, ano yung schedule sa mga dua sa Philippine Basketball Association. Doon ay duha ka dua sa PBA, karong Adlawa. Ang unang dua, alas 3 karong hapon, ang Converge, makiksangka sa TNT. Alas 5.45 ang main game, Hinebra, makiksangka sa Terra Firma samtang sa mga duwa sa National Basketball Association alas 7:30 media karong buntag manung ang Dallas Mavericks sa Brooklyn Nets so si Luka Doncic muhagit ni Kevin Durant ug ni Kyrie Irving ug ni Ben Simmons ang Mavericks dunay usa ka daog duha pildi ang Nets dunay usa ka daog tuto nay pildi Alas 8:00 karong buntag sa itong oras din sa Pilipinas ang Los Angeles Clippers, panguluhan ni Kawhi Leonard. Manung sa Oklahoma City Thunder, ang Clippers doon duha ka daog o duha ka pildi. Ang Thunder usay daug daog tutunay pildi. Alas Jis, karong buntag ang Miami Heat manung sa Golden State Warriors. Jimmy Butler hinaut ni magkaisinong bagay ni Draymond Green pero init ning duha ang Heat doon duha ka daog tutunay pildi. Ang Golden State Warriors doon duha ka daog o duha ka pildi. O ang katapusan duha karong ang Memphis Grizzlies manung sa Sacramento Kings. Ang Grizzlies dunay tulo ka daog o sa kapildi, ang kings wapay daog doon na tuto kapildi. Daga salamat sa inyong padayon nga pagpakabala o pakigbiso, pagtugkad sa may implikasyon sa labing mahinungdanon danon mga paghitabo sa ato palibot. Aro kitang tanan, makaangkon sa kahigayonan ng pag sa labing gawas nun, labing makiangayon o labing ligon nga baruganan. Maukad to ang amo baruganan. Unsay imong baruganan. Daga salamat sa imong pakiguban. Ugni ay ni di tapad na to karong buntaga come here CB girl mong mo say goodbye ta sa atong mga viewers CB si CB girl na manamilit na to karong buntaga na hadlok tani si CB kay sige mo dyan nabuan sa palibot si Blok nung palayo man tayo siya kay magduwa-duwa na karon ni kuan eh ni unlan sa kuntiil karon nga mo apil tiyali sa atong ekstro karong buntaga Teka, Salamat sa inyong pakiguban namo malipayong pamahaw ayaw mo kalimot sa paghigop og init sa inyong pamahaw karong butaga gika naman ni CB og ni Dr. Iris diri sa Bukiran Barangay Sakasili, sa Kasili sa Konsolasyon Ampingta sa kabasa sa atong kahimtang sa panahon karong adlawa CB girl how are you CB girl how are you CB girl hmm? how